Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw Miyerkules karon pitsa 4 ni buwan sa Pebrero ning tuiga 2026. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nonay B. Ang muhatod sa hanay sa balita karong orasa. Usa ka revival service nga gipahigayon sa Indonesia gibabagan sa mga radikal nga grupo. Gibabagan ang usa ka New Year Revival Services nga gipahigayon sa Bandung, West Java sa nasod sa Indonesia sa mga radikal nga grupo. Ang nasoy mga radikal nga grupo nga mga magtotoo sa relihiyong Islam nagpahigayon og road blocking og pagpanulong sa usa ka tigumanan nga mo'y hinungdan nga naguba ang panimbahon sa mga Kristohanon. Ang nasong radikal nga mga grupo nagwilga gamit ang loudspeaker sa atubangan sa tigumanan og gihulga ang mga Kristohanon aron maundang ang serbisyo. Gikataho nga ang naasoy pagwilga nagsugod sa dili pagtugot sa mga organisasyon nga usa ka kalapasan sa katungod sa gawas nung pagsimba.